Pasabot igsoon nga sige mo kata-katawa, lingaw kaayo mo, close kaayo mo, sige laag-laag, enjoy kay kasi imong company niya, no? Wa nay problema. Para nimo suod na kaayo mo, para nimo mao nagay imuhang ka-partner, mo nagay imuhang kadaganan, mo nagay para nimo di ka mabuhi kung wala siya. Para nimo kaning higalaha, kaning tawhana, kaning isig katawo nimo nga imong gihatagan og bili karon nga attach kaayo kang lipay ka happy kaayo ka, maayo ka isa nimo, dili gina mo assurance nga kanang ayo kaayo ang ayo na kaayo imong pag kinabuhi, ayo na kaayo kay nakay barkada nga sige mong lingaw-lingaw, sige mong katakatawa, malipayon kay kaani niya. Ay kumpiyansa mga igsoon kay himuon ganyan nimo siyang idolize na ganyan nimo. Mabot gid ang panahon nga sulayon gid ko nimo, sulayon gid ka ana. Nya ana diya makita kung unsa sa katinuod nga higala. Ayo kumpiyansa, no? Naa na ganita mabot gid ta nga point nga murag pisa na tong higala, di na nato kaya nga wala siya dependent na kaita niya. Dapat siya ra jud atong dipinsaan. Siya ra gi atong saligan sa tanan, no? Digid ta mag-attach maayo ining kalibutan na kay mo nay makapapukan nato pag-abot sa panahon kay bisan pa man sa imong kasakit mga igsoon, bisan pa man sa imong dako nga pagsulay, mailhan na nimo. Anha nimo diya masukod kung tinuod bagay siyang barkada nimo. Anha nimo diya masukod igsoon kung tinuod bagid siya nga nagmahal sa imo ha. Panahon sa imong kasakitan, panahon nga ikaw walang-wala na jud. Labaw na gyud panahon sa imong pagkapukan, panahon sa imong pagdapa, no? Ana diya makita nimo igsoon kung tinuod bagid siya nga nagmahal nimo, kung tinuod bagid siya nga higala nimo, kung tinuod bagid siya nga pamilya nimo, kung panahon nga ikaw wala na gid mo sa, panahon nga ikaw makaluluoy na, panahon nga ikaw gitadyaka na, panahon nga ikaw gidaog-daog na gibiyay-biyay na gilutos na. Anha nimo din na masukod ang tinuod nimong higala, ana din na nimo masukod ang suod kaayo nimo sa imong kinabuhi kung tinuod bagid siyang nahigugma sa imo ha, no? Di gina assurance nga suod kay mo, di gina assurance nga mahal kay kaniya, love kay kaniya, kaya na sukdon sa pagsulay. Unay tinuod nga gugma kung naa bagid siya sa pagsulay nimo. Tinuod nga gugma kung naa bagid siya sa imong kalisod, muunong ba siya nimo? Mao na siya pangutana, no? Ayaw pataka og salig. Kinahanglan siya ra gyud imong saligan. Wa jud kay angay nga saligan, kay bisan ang imong anino panahon sa kangit-ngit, biyaan ka. Agoy, peace.